Atong grupuhon ang mga tawo sa upat ka klase, si A, B, C ug si D. Nag-abot si A ug si B sa usa ka pampublikong lugar. Lugar sama sa airport, terminal or bus stop station, taxi or jeep, public CR, merkado or grocery store, restaurant, mall ug uban pa. Si A ug si B dili kaila. Si A wala kaila ni B ug si B wala sad kaila ni A. Pero si A aduna nay coronavirus. Kini si C mao ang adunay close contact ni A. Posible kini sila nga miyembro sa pamilya, katrabaho, silingan, barkada, amigo ug uban pa. Si C ang dali ra nga matrace sa DOH aron ma-quarantine. Karon, si C under isolation and observation na. Posible nga igsuon, ginikanan, kauban sa trabaho, barkada o amigo, silingan ug uban pa nga mga tawo nga nakaistorya ug nakuyog ni A. Si D mao ni sila ang nagpuyo sa balay ug wala nagawas-gawas. Si D dili jud basta-basta mo gawas sa balay maski unsa pa. The biggest problem now is the B. Dili nato mahibaw-an kinsa ni sila. Wala sad kahibaw si B nga posibleng naa na sila'y coronavirus. Si D nigawas na sa balay. Adunay dako nga posibilidad nga mag-abot sila ni B. Posible nga pinaagi sa paglakaw-lakaw sa dalan, pag-adto sa merkado, pagbiyahe pinaagi sa public bus, jeep, taxi ug uban pa, elevator sa opisina, mga birthday parties ug bisan pakikinabi sa mga silingan. Pinaagi niini si D posibleng adunay close contact ni B. Si D mahimo ng bag-o nga B. Sa atong paglaag-laag o pagawas-gawas, atong gipadaghan og samot si B. The purpose of the quarantine is to use the time to filter all of the B. The incubation period lasts for 14 days. Within 14 days, all B will be out and noticed. Pasabot ani, adunay 14 ka adlaw mo develop ang virus sa lawas sa tawo. Sulod sa 14 ka adlaw, anhi masinati ang mga simptomas sama sa dry cough, fever, ug difficulty in breathing. Through these, they will be able to get the isolation and quarantine before affecting more and more individuals. Our goal is to reduce the new B. Cooperate, stay at home, stop going out para mamubo ang atong community quarantine period. A reminder from the local government unit of San Fernando, Cebu. San Fernando shines.